Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon dinhi sa atong misa, atong ihalad ang atong mga personal prayers. Mga pagampuha lang sa mga pahulay sa atong mga kaigsuonan nga nangamatay, kaayuhan sa mga masakiton, sa mga nagbiyahe o mga nangita o trabaho, labaw sa tanan atong iampo ang kahusay ug kalinaw sa atong kalibutan, labi na dinhi sa nagkagubot nato nga nasod, agiyahan ang atong mga opisyal sa gobyerno ngadto sa matarong o husay nga dalan. Usa mangayo kita sa Ginoo pasaylo sa atong mga sala, aron maandam kita karon pagsalmot niining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makigagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamo sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kaluy kami, Ginoo, kaluy kami, Kristo, kaluy kami, Kristo. Mag-ampo kita. O Amahan, ang imong gugma dili kayod mapakyas. Patalinghugi ang among mga pangamuyo. Luwasa kami sa katalagman o hatagi kami sa tanan nga among gikinahanglan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pedro. Samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios, buhatan ninyo kutob sa inyong mahimo, aron moabot pagdali ang adlaw nga ang mga langit musilaog ug maot-ot, ug ang mga planeta ug ang mga bituon sa kalangitan, mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios, nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta, diin maghari ang katarong. Busa, mga higala, samtang nagpaabot kamo ni adtong adlawa, paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios, ug may pakigdait kaniya, ug isipa ang pagpailog sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon, ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Apan kamo mga igsuon, nasayod na niini. Busa pagmatngon kamo aron dili kamo madaldal sa mga sayop, sa mga malapason sa balaod,
ug mahulog gikan sa inyong lig-on nga baruganan. Hinunua, padayon kamo sa pagtubo diha sa grasya, ug kahibalo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo. Iya ang tanang dungog hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Sa wala pa ay himugso ang kabukiran, ug ang yuta, ug ang kalibutan wala pa ana. Sukad sa kahangturan, hangtod sa kahangturan, Ikaw mauna ang Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Gipabalik mo ang tao ngadto sa abo. Nagaingon ka, balik o mga anak sa mga tao. Kayong usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon og kagahapon lamang. Karon nga kadto milabay na, o ingon og usa ka pagbantay sa gabi. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Kapituan ang gidaghanon sa among mga tuig, o kawaluan kun baskog kini. O kadaghanan nila walay bunga nga kahagod, kay dali sila nga mulabay ug maanod kini. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. May pipila ka mga Parisiyo o mga sakop sa pundok ni Herodes nga gipadala ngadto kang Hesus aron pagbitik kaniya pinaagig mga pangutana. Miduol sila kaniya og miingon, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw musulti gayud sa tinuod,
o dili ka mabasol sa gihuna-huna sa mga tao. Kay dili ka man magsapayan sa kahimtang sa tao. Nagtudlo ka sa matuod may tungod sa pagbuot sa Dios alang sa tao. Busa, gisulti nila kini, supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili ba? Apan nakasabot si Jesus sa ilang tuyo paglaang kaniya. Busa nangutana siya, nganong naninguha man kamo sa pagbitikan ako? Dad-i akog sa lapi kay akong tanawon. Busa gidad-an siya nila og sa lapi og nangutana si Jesus kanila, kinsa man kining naong o ngalan nga gikulit dinhi? Mitubag sila, sa emperador. Miingon si Jesus, kun mao kana, ihatag ninyo ngadto sa emperador ang iya sa emperador, o ngadto sa Dios ang iya sa Dios. O nahibulong sila pag-ayo kanila. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Duha ka pundok ang miduol karon kang Jesus, naay sakop sa pundok ni Herodes ug naapoy sakop sa pundok sa mga Parisiyo. Kining duha ka mga pundok dili ni sila amigo, mga magkasumpaki ni sila nga grupo, apan niining higayuna nagkahiusa sila pagduol sa kang Jesus, not for a good purpose but for a bad one. Gusto nila nga isud sa laang si Jesus, gusto nila nga bitkon si Jesus aron nga naa sila'y ikasumbong kaniya o anaa sila'y kay gayunan sa pagpahilom kang Jesus. Kaya ang pagtulunan ni Jesus, tamaan man yun sila, Parisiyo o kaning mga naasa kang Herodes nga pundok, tamaan yun sila. Busa miadto sila aron pagpanghutana kaniya, gitugot ba sa atong balaod o wala ba gitugot nga magbayad kita og buhis ngadto sa emperador sa Roma? Kay sa ila ang mga Hudiyo theocratic form of government. Buti pasabot nga God is their only king and only to God that they should give this tax. Mao na sila temple tax o guban pa nga mga taxes. Mao na nga they have to give God 10% of their income, of their harvest, or whatever they produce. They have to give as a form of tax to the Lord. Ngutana sila nga, o yun ba, sa atong balaod, mabayad ta nga to sa emperador, sa Roma o taxes. Mingon si Jesus nga, nganong inyo magyukong bitcoin, nganong inyo magyukong isod sa inyong laang, pakita ko kwarta. Tagaan siya sinsiyo, a Roman coin. Unya, kinsa maning naong, o kinsa maningan, mingon sila sa emperador, ang Caesar Augusto. Okay, ihatag na to kang Caesar ang iya ni Caesar, o ihatag na to sa Dios ang iya sa Dios. So, kanira ba, ato ra ba ni silang i-misinterpret? Ato ni dayon kita nga mubasa, nga wa ta kasabot sa context, ato dayon nga i-misinterpret. May nganta nga, worldly affairs for the government, spiritual affairs for the church. Di na siya maong gipasabot ha, basig parehas po ta ng uban nga basag Bible out of context, so we cannot understand. Ingon si Lord, kay ang iya tubag, ang di siya mabitik, sige, give to Caesar what belongs to Caesar. Ingon si Lord nga, kay iya man ang kwarta ngadto sa kuan kang Caesar, hinumdumi, we are not citizens of this world, but we live temporarily in this world. Sumura ba o ka nang nag-rent ba? Naka din nagpuyo, mubayad yung ka. Singon si Lord, okay, pay taxes to Caesar.
Give your support to the government. Be a good citizen of the country. Be a good one. Follow the law. Give to Caesar what belongs to Caesar. It does not mean only taxes. Give to Caesar what belongs to Caesar. No? Nag-involve na po siya o being a good citizen, kinahanglan magpuyo nga malinawon, puyo nga subay sa balaod ni ining atong katilingban, mo na siya. But there is one thing nga dili nato masabtan, nga give to Caesar what belongs to Caesar. So, ingon ani, tungod kay kining mga government officials, mauni sila ang mag-guide sa worldly affairs. Mauni sila ang mag-guide sa atong civil society. We do not only give to them money. We give to them most is our voices. Ang atong mga tingog ba, mauni atong gihatag ngadto nila. Aron sila kahatagan og power. Diba? Mo bitaw nga pag-abot sa election, powerless na silang tanan. Wa na sila'y gahom. Ang nasa current nga kuan kanang opposition mang-resign para nga mupapili. So powerless na silang tanan. So ang una natong gihatag ngadto nila is our voice, ang atong boto. Unya, ikaduha nga atong ikahatag kanila nga the best is our mga sugyot, ang atong mga ideas, ang atong mga komento, kay aron ang mga leaders magiyahan. Kay kung di ta motingog, dili sila masubay unsay panginahanglan sa tao nga ilang alagaran. Kay kung sila rin maghuna-huna, mga bright, mampud na sila. Sila rin maghuna-huna. Okay, kanana naamasab sila huna-huna. Sila rin mutanaw nato. Naapo sila perspective. Apan ang ilang perspective might not be fitting to the perspective of those in. Mo na nga kinahanglan mo musulod ditong dapita. Kay sige ratag ka ng pananglitan, sige ratag himo og mga proyekto, pero dili din na mao panginahanglan sa ubos. So mao na nga kinahanglan ang atong dili lang kwarta, taxes, ang atong boto, ang atong tingog ihatag ngadto nila. Mao na nga kinahanglan mutingog ang civil society. Mutingog kung doon na mga kakulian sa ilang pagpangalagat, kung doon na korupsyon, mutingog ang civil society. Dili kay mutak-umra. Sige karon, na magidagang na-involve anang mga flood control. Sige, naibalita gahapon, dito, gidakop na po itong usa ka senador, nawa ra bagyo ni siya kanang bill kining ito plunder case. Napay daghan dak punonon. So sige, ibaw man na siya. Kana bitaw aron di sila mahidangat anang dakpon, di sila mahidangat anang ma-involve sila sa corruption. Ang nindot, ang civil society will guide them. Kana bang muhatag sa sugyot, muhatag sa tungtingog, kay aron maghuna-huna po na sila, mao di ay ni ang gikinahanglan sa ubos, dili di ay kaning atong giplano or para ma-enrich ang ilang plano aron ang pagdapat sa proyekto sa ubos mas haom sa panginahanglan sa katauhan. So give to Caesar what belongs to Caesar. But ingon si Lord, give to God what belongs to God. Now karon kanang naong nga naa sa kwarta kang Caesar sa government, ihatag na nga to sa iya. Apan ikaw nga nagunit sa kwarta, you are the image and likeness of God. Give to God your ultimate worship, your ultimate obedience, your ultimate service, your ultimate faith. Adto sa Ginoo. Kay kanang naong dinha, di ba mga tanga, God created man and woman in His own image and likeness. Even the emperor belongs to God. So, earthly pangang pagsulti o kanang kalibutanon, sige, ihatag ngadto kang Caesar. But remember, even Caesar belongs to God. So, our ultimate obedience, our ultimate faith, our ultimate nga worship belongs to God. Dili kang Caesar. So, mauna nga, the civil society must be guided by the divine law.
must be guided by the moral law. Sa manang moral law? Sige, tag-memorize anang 10 Commandments. Mao na yung moral law. Mag-guide sa ato. Mao na nga ang matag gobyerno sa mga kanasuran, musunod ni ana, kay ang tao, ang kalibutan, iya mas Ginoo. Ang tao, kibuhat sa Ginoo. Busa ang tanan, musunod sa mando sa Ginoo. So, mao na nga, give to Caesar what belongs to Caesar. Dili lang taxes ha. Apil ang imong boto, apil ang imong tingog, imong maayong mga sugyot. Apan karong panahon na, kung musugyot ka, nga dili mo haom sa ilang huna-huna, i-bash dayon ka. Karong panahon na, kung muhatag kag sugyot, musuwat ka sa imong social media, nga wa sila kauyon, ay tabangan ka o pamaak sa ilang mga trolls. Mao na din ang dapita, and that makes our society evil. Kaya ang nagpuyo sa atong society, demonyo na, dili na Ginoo. Ingon ana gani atong kuan na wala na si Lord sa ang iyang presence ni sa atong katilingban kung ingon ana ang atong nasinati karon. So tungod kay naaman ni naghari maning mga ingon ani mga buhat nga dautan, ang Ginoo maningil man gyud na. Maningil gyud na, balag tago-tago ta in the beginning, pero ingon pa si Lord, oy, walay aso nga makumkum. Ang baga dili pwede kumkumon kay init kaayo. Ang aso dili makumkum, busa karon maingon ta nga maybe politically driven ang panghitabo, apan moingon puta in the other side, basig mao na ning panahon nga gitagal sa Ginoo nga managot ang atong mga political officials sa ilang paglimbong sa katawhan nga ilang gipanumpaan nga alagaran. Manindugtang tanan og ato karon nga ipadangat sa Ginoo ang atong mga pangaliya. Magampo kita alang sa atong mga panginahanglan dinhi sa kalibutan, samtang ipunting nato ang atong mga kasing-kasing ngadto sa Dios ug moingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga pangulo o ang mga sakop sa simbahan, magmatinud-anon silang tawag sa pagkapropeta nga musaksi batok sa mga dili tawhanong mga krimen o mga inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga nangulo sa gobyerno makiangayang mogamit sa mga butang nga iya ni Caesar, nga iya sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa gubat sa tungang silangan, magampo kita sa kanasing-kasing alang sa kalinaw, dito sa tungang silangan sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakop, ug sayop nga paggamit sa gahom, nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nasod diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga mga nasod maninguha unta padulong sa masamputong pagwagtang sa manghinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear, ug nga ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo og diplomasiya ug dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang niadto mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga pangulo sa katilingban ug ang mga lungsoranon, mga tundanan isip, mga botante ug mga magbubuhis, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton makaamgo, nga mga kasakitan nga ilang giantos hiniusa kang Kristo, mamahimong dakong panalangin. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Nga imontang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga haladong Teofilo kamumot obispo
o Jules Chevalier, pare, mabayo na nga to sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga sila nga mihalin na, makadangat sa tunhayng syudad. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, nagasalig kami kanimo nga imong dunggon ang among mga pag-ampo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit mo na mong among ikasa, ang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, di mo mga binuhan, bayan sa kasaypanan, nawagan. Dawat karibuan nga among kaluwasan sa kang Kristo mga buhay o kinabuhi nagimo niyang halan ayos ang buhay, huwag ang pinabuhi. Ingon ang Diyos ay tubig, isang sabi. Ingon ang Diyos ay tubig, isang sabi. Mga igsuon, pag-ampo kamo rin kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sa among paghalad nining mga gasa diha sa imong altar, uban ang pagsalig ug paghigugma, himua kaming santos diha sa pagpaambit nimo kanamo sa imong kinabuhi. Og pinaagi ni ining Eucharistia pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya, imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan, tungod sa imong kaluoy. Busa matarong nga ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo, o nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniosang kasing-kasing. O busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kaligtasan. Dahil ko nang nagaan minsan sa iyo. Hosana, Hosana sa kaligtasan.
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos ipadala ng imong espiritu aron sa pagsantos naning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Pasalamat kanimo, may pikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an o miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo pinagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahios sa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok nga kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo o sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila og ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo nga imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya o giha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa atong langitong amahan, gamito nato ang mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagtuo, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan,
Atagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay ang bihayaan, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahanuran. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ng kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw o kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-igsuunay. Mga igsuon, ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. The Father knows what we need, no need to
to worry or doubt, for all the things surely come by His hand. But far beyond what we need, He knows the things we desire, and as by faith we approach Him, we know He'll hear our prayer. Magampo kita. O Ginoo, hatagi kami sa lawas ug dugo sa imong anak, ug dad-a kami pinaagi sa imong espiritu sa pagpasidungog kanimo, dili lamang sa among mga ngabil, kundi usab sa among kinabuhi, aron makasulod kami sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nasaulog na ang misa, lakaw kamo dalha ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.